Okay, mga yung mudto ng sab, kinatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Boy na mahigala mayong mudto na usab ka natong tanan nang hinaot kita nga naa kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Boy na mahigala no atong adjust gamay ning atong camera. Adjusting the camera. Okay. Medyo arang-arang na. Abi na mahigala may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Abi na mahigala ato day nga timbayaw ko sung may mudto nga atong talahon ng obispo Misha Purito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaubanan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao nga naabot karon sa ato nga pagsibya may mudto ko sa akong mga classmates akong timbayaw no si Father Obing Masyon din sa Isla sa Siquijor, partikularmente na din sa Maylarina. Ako pong classmate ko sa si Father Dami Hiramis no nga atong kora paruko usab din sa may Himalalod ug nga ato pod nga kora paruko din sa may Batinggil, no? Batinggil, Dumaguete, no? Si Father Tonton Arnaiz. No? Mayong mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. No? Ato day nga timbayaon usab og may mudto ang atong mga lay ministers. Kumusta na mga brothers? Ang atong mga membro sa MBG, no? Ang atong mga membro usab diri sa Legion for Christ, Legion of Mary, no, din sa Ayungo, no. Kaluoy Ginoo mga higala naghinay-hinay na pag lambo ang Legion of Mary diri sa Ayungo, no. Nagabisita na sila sa mga kabaryuhan ang atong mga kaigsuonan nga mga miyembro sa Legion. No, malipay si Mama Mary ni. Okay? Nahala no, may mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang kanan sa kapiskay panglawas. Abi no, ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Asa ko taga akong kuan manghigala no. Ang Saint of the Day. Wala man diri manghigala. Abi no, atong tanawon diri sa ato ang listahan. Unsa man tarong adlaw mahigala no November 19. Boy no ang atong santa karong adlaw walay lain kung dili si Santa Agnes de Assisi, Saint Agnes of Assisi. Sigon sa atong nasayran kini si Saint Agnes of Assisi, manghud kini siya ni Santa Clara de Assisi nga matud pa suud nga higala ni San Francisco de Assisi. Wala no. So karong adlaw mahigala ato nga ginumduman na nasabtan nato siyon sa atong nasayran nga kini si Santa Clara ug si Santa Agnes managsuod nga nahimo kini mga higala ni San Francisco. O niya matud pa misunod kini sila no, misunod kini sila kang San Francisco sa diha nga sa San Francisco nagtukod na sa iyaha matud pa kongregasyon kini Orders of Friars Minor. Pero tungod lagi kay mga babae man sila, aduna sila matud pa counterpart no, ang matud pa nga susama gyud og kining karisma sa grupo sa Pro Orders of Friars Minor kining OFM nga mao kining Santa Clara. No, ana sa sinugdan mga higala dili gyud unta musugot no ang mga pamilya ni ining duha no, sila si Santa Clara ug si Saint Agnes nga musunod sila sa kinabuhi ni San Francisco apan nakita kun unsa gyud ka matinud-anon ang ilahang pagsulod sa mga pagtulunan ni Kristo nga gipuy-an usab ni San Francisco. Mao kadto nga gitugutan na lang sila ug gani nakahimo gud usab si Santa Clara ug usa ka kongregasyon nga gitawag og gitawag og Poor Clares. May may gala mao gatong atong Saint of the Day karong adlaw si Santa Agnes. Binuwari kita sa CBCP News balitang simbahan ni ini kamudtuhon November 12. November 12 ba? Dili November 12. Kuan ba higala no? November 19. Uy, nasipyat ko mahigala, no? November 19 later on.
dili November 12 no sa na ba Ginoo na November 12 may akong nasulti no. Bueno, Caritas Philippines padayon karon nga nagpadala og mga hinabang ngadto sa mga nahimong biktima sa bagyong Pepito. Sorry mahigalahan November 19 day taron dili November 12. Noon niya matud pa pagpanawagan usab karon sa Caritas Philippines sa mga dioceses nga muhatag nga mopadala gyud no og mga hinabang ngadto sa nagkalain-lain nga mga diocese unya kapinanguluhan usab sa talahon ng mga obispo nga nanawagan kini si Bishop Colin Bagaporo nga matud pa tabangan gid nato no ang atong mga kaigsuonan sa dapit diri sa rehiyon dapit sa may Bicol region tungod lagi kay grabe sila nga naigo ni ining pagbagyong Pepito. Balita manghigala gikan sa Vatican padayon karon ang talahorong Santo Papa sa panawagan nga unta mahunong na ang kagubot sa mga nagkabangi nga mga nasod sa Israel, Hamas ug sa Hezbollah igi masab nga ang mga kaigsuonan nato didto sa Russia ug ingon manusab sa Ukraine. Mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kabudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga pagpangalagat. Okay. Nahala no aron na kita mahigala sa ato ang catechesis. Padayon kita sa ato ang pagpaabot mga higala sa mga pagtulunan nga atong gitutlo gikan sa Catechism of the Catholic Church. Ari kita sa brief summary mga higala no, mga summary na kini. In brief no matud pa no. Abi no kining tanan kanilang tanan matud pa no in brief. Kanilang tanan magbalantay sa karnero o sa mga taong sa pakong mata may galahan ng aksyon ug halang gamay nya makinaadmanon ang matud pa ang makaduol sa Dios no sa Dios gawas kun muluhod siya sa pasungan sa baga diin na tao ang atong Ginoong Jesucristo. No, matud panlanok kanilang tanan nga magbalantay sa karnero, kanilang tanan magbalantay sa karnero o mga taong makinaadmanon ang nakaduol sa Dios tungod sa ilahang pagluhod at tubangan sa nataong bata didto sa Bethlehem. Sa to pa usa kini sa usa sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Catechism of the Catholic Church nga it doesn't matter kung makinaadmanon ka, kung kanang gitawag na tuga dili kataas kayo o matud pa kahimtang sa kinabuhi, pero ang tanan managsama kung ikaw magpaubos at tubangan sa Dios ug matud pa mutahod sa iyahang pangalan. Unya sa 564 ang atong Ginoong Jesucristo nagmasinugtanon no sa iyahang mga ginikanan og ni San Jose. Nagtrabaho siya isip sa kabantay sa Bethlehem nga nagtimaan nga kita usab isip mga sumusunod ni Kristo ato usab nga balaanon ang tagsa-tagsa nato ka mga buluhaton. In other words, kung unsa man gani ang ato ang career in life, kung unsa man gani ang atong mga buluhaton, ato gyud kining ihalad ngadto sa Ginoo. Matud pa sa 565 sa iyahang pampublikong kinabuhi sa public life sa atong Ginoong Jesucristo sa diha nga gibuniyagan si Jesus nagpakasulugoon siya no kan sa iyang gitutok ang iyang kinabuhi sa pagluwas kanato pinaagi sa iyang pagpasakit. No, sa ato pa kini bitaw ang ato ang pagpabuniyag mga higala no usa ka na kapag sunod usab sa pagtulunan ni Kristo nga nagpakasulugoon. Bitaw na nga higala no nga ang ato ang imahe bitaw sa matud pa the Black Nazarene no nagsulog yun sa matud pa pula no pula nga kupo no nagpasabot sa pagpasakit ug ang pagpasan sa krus timaan sa pag kining pangalagad ingon niya no unya aduna sa korona nga tunukon no kabantay bitaw mga higala no kana bitaw Black Nazarene no kanang nagpasan sa krus kana bitaw milagroso kayong gitawag nato og imahe sa itom nga Nazareno dito sa Quiapo no
atong makita nga si Jesus nagpasan sa krus, nagkupo og kupo nga dagtong pula, ug ingon man usab nagpasan sa krus, ug sa iyahang antang usab adunay korona nga tunukon. Nagpasabot kini sa ato ang bunyag, no, nga diin ato gyud usab nga gidawat, no, nga magpasakit kita ngadto sa mga atong isig katawo, ug andam kita pag-ula sa atong dugo ug pagpasan sa atong krus aron pagpangalagad. Unya na, no. Unya sa diha nga gitinta lang atong Ginoong Jesucristo dito sa templo, nagpabilin siyang nakatutok sa iyahang misyon. Masabot nga kitang tanan usab isip mga katawhan sa Dios, bisan pa sa mga kalisidanan nga mo'y makapaluya kanato o makapabalda sa ato ang mga buluhaton isip mga sumusunod ni Kristo, magpabilin gyud kitang dasigon sa pagpangalagad sa Dios. Ana, no? So that is a part of our catechism, mga higala, no? Kinibitang the mysteries of Christ life, no? Nga sa ato pa ang misteryo sa kinabuhi ni Kristo masabtan sa mga tao, pinaagi sa atong mga panig-ingnan nga ipakita isip mga sumusunod ni Kristo. Nga ato pa ang misteryo sa kinabuhi ni Kristo masabtan sa mga tao, pinaagi kanato nga iyahang mga sumusunod. Abi, no? Dinhin na lamang kita kutob, ako lang gihapon kini ang inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acaba, namilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.